Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Matuko na ko. Samtang tuwa pa si Isabel sa merkado. Uy, kinsa maling nanukto. Basig si Cheryl. Ako ablihan. Unsay? Oh, ikaw? Oh, ako, Madam Irma. Oh, sa tuyo mo. Nganong niya ka? Nganong ni ako? Nganong ikatawa ka? Ako nang katungod kamukatawa ko. Bisan wa ko malipay sa kong kinabuhi o kinangatan. O kung puot hunaw-naon, ikaw mo'y hinungdan nining tanan. Pero dugay ko na itong ibasulan, Martin. Nagbagoon ako. Nagbagoon ako. Nagbago? Ha, maayo kung mao ka na. Apan, hangtod karon, anaagihapon ang sakit nga mao binugdangan sa imong binuhatan. Nahibaw ka ba? Kung dili patungod sa imong kabuang, kuyog paunta nako si Monica hangtod karon. Kuyog pa nako ang akong anak. Nagmalipayon paunta kami. Ug dili unta masugba sa sulad ang akong kalag. Masaylo ako. Ako nun kung atong sa ang tanan. Yun na, Masaylo ako. sinay Irma man karon. Hatagin akong kalinaw. Pasag di Kinsa man ka ang naabot magpuyo mo? sa kinabuhing normal ug malinaw. Nga murag nag-away man sila. Ang maayo pa, akong gawson. Hay, kamahal sa mga paliliton karon ay. Murag mikilab lang ang sapi nga gipidahan ni Nay Irma. Hey. Hala. Yo na para god. Dunay tao nga gikaistorya si Nay Irma. Ug daw sa hala. Kailan niya kini? Ang maayo. Ako silang palitan. Ako silang paminawon. Hungog ka! Wa kay puangon nga pagkaidahan! Ug nagtuo ka ba? Nga mapasaylo ang imong masala? Ha, Irma? Dili na. Tungod kay sama ka nako. Impyerno gihapon ang imong padulngan. Ug kana, dili paigo. Ingon nga bayad kumikan sa imong karautan ug sa imong pagpasagad ngadto sa imong anak nga si Monica. Dili o dili kana may tabo pa. Kinsa, o ganong nakainakas akong inahan nga si Monica. Cheryl, ikaw! Ako na Irma. Kung maimo kong sugimlan sa kabatuoran, kalabot ni ini. Ang diary sa akong inahan nga si Monica. Nga sa ato pa, ikaw ang akong... Tunay na mo, sir. Ako ang damo akong pistola.
Ato na ta, bit figure. Animal! Di ko sa uga kung kauman. Panuhay! Mupalayo ko din eh. Mupalayo ko! Tuway usang ni sakay sa auto. Ako pa silon. Huwag maigo. Pagkalagot. Ang may pagkatuon si Cyril. Nay Irma! Nay Irma! Oh, ang lalaki nga ikika-istorya ka ganina. Wala din eh. Cyril! Sa malahin tabo din eh, oy! Hala! Sina Irma! Nagkadugo! Nay Irma, amo kang ganun sa ospital. Nang Isabel, sige na, ato siyang ganun sa ospital karon ka. Sige na! Magtawag ko ang ambulansya, karon na yan! Panuhay magkalagot! Napatay pa noon si bit figure. Shit! Nadawat mo din ni Sister Stephanie ang kumubo na suwat kalabot sa tiguan. Uyon ra ang ilang superior. Maayon mo. Hello? Bay si Nay Irma. Bay? Oh, kaya nga naman si na Irma. May problema ba? Gibanigan mi. Gipusil mi sa wamailhing tao. Unsa? Unya, hain man mo karon. Padung na meron sa ospital, dito sa syudad. Kung mao, muapas lang ko. Human ko sa kong schedule din sa Pansoy. Magdali lang ko. Oh, sige, amping ka ha. I love you. Ikaw po, update. Ay napagulgo uli ha, aba? Think positive lang yun, okay? Sige, bye. Kinsa ka ang binuang na ni Cyril? Kinsa man. Nahibaw ko nga ikaw, Franco, ang naghimo sa ingon. Naangin ay noon si bit figure sa imong kabuang. Imo gyud gagisukod ang akong pailob, Franco. Imo gyud kining gisukod. Mahayan mo kining tanan, Franco. Mahayan mo kining tanan, animal! Positive nga sakop sa Ordos Diablos ang litera nilang Irma o Cyril dito sa bahay. Siguro ko nga ilang kauban tong akong napusilan patay. Ang mga kapulisan ang nihatag sa hustong deskripsyon niya to. Sakop gud siya sa Ordos Diablos. Ug maayo na lang kani. Kay akong nakuha ang diary. Pinaagi ni ini. Makaplagan ko ang tubag sa ako mga pungtana. Aron sa imon, doon ako'y ikatubag kang Sir Arthur. Mahuman ra kini maong misyon. Mahuman ra kini. Musod na ako sa bahay. Kumusta ang imong pagpamanhig sa ilang Irma o Cyril, Franco Castillo? Devon! No, Devon! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!